Sian Lim mibutyag nga frustrated sab siya samtang naghuwat sa sunod niya nga TV project. Niadtong Lunes sa press con sa The Story of Us, diin siya og si Kim Chu mubida butyag sa aktor nga nagduda sab siya sa una kung mahatagan pa ba siya og laing proyekto apan bisan pa man niini wa siya maghunahuna nga moquit sa showbiz. Dako sab daw ang nakatabang sa iyang love team nga si Kim Chu sa panahon nga nagduda siya sa iyang kaugalingon. Gisigihan daw siya og reassure ni Kim nga doon na ray moabot nga project alang kaniya. Hindi, kasi marami din naman siyang kayang gawin. Bakit daw hindi nabibigyan ng pagkakataon. Yun lang ang pagkakataon? tinatanong ko. Sabi ko, ganun lang talaga. Antay-antay tayo. Pag nandyan na, doon natin ito. Dito tumodo siya. Wala siyang pasabi sa akin. Wala siya advice. Hindi naman, nalungkot ako at pero at the same time, I'm very lucky na nandyan ang strong po ang support group ko. Siyempre, ang nanay ko nandyan, nasasabihan ko ng problema. At siyempre, ang Star Magic family. Pero yun po, totoo, nagtatanong po ako talaga kung ano ba, bakit ganito? Marami po. Ning baguhay lang, mibida si Sian sa Star Cinema movie nga Everything About Her. Kauban sila star for all seasons Vilma Santos Recto og Angel Locsin. Human sa salida, gisundan dayon kini og series nila ni Kim nga The Story of Us. Saad ni Sian nga dili niya pakyason ang ABS-CBN ug ang mga viewers sa iyang mga buhatong proyekto.